sa layong bukid, may payag kaming agamay. Kaming nagpuyo dito, si tatay lang ug si nanay. Ang among trabaho, nanguha lang ug bagakay. Gamunog di ko, papaluwag saging.
There go, ladies and gentlemen, our first contingent from Barangay San Jose. Special thanks and commendation to our barangay officials from Barangay San Jose, led by the Honorable Nico Lalamunan. That was our first clustered barangay, of course, led by the very active on officials from Barangay San Jose. Showdown.
Thank you so much, contingent number 3 from Barangay Obat.
Atong Hoy, John, bango na! Kay Miss Kuila pa ka! Nana mga turista! Ay, si Mama! Sa pagtultol ni Junjun sa mga turista, pakadto sa sanktuaryo sa mga unggoy, usa sa pinakamanindot nga laganan sa lungsod sa Santa Catalina. Gikan sa iyang pagkatod, si Junjun gihathagan og kwarta sa mga turista ug kini iyang gibalon pakadto sa eskwela. Sa iyang paglakaw, nikalit og bubo ang tubig sa kalangitan ug kalit ibunok ang ulan. Si Junjun ikuha og dahon og litalagan ug ipasilungan ang iyang kaulian. Pa, asa naman ang apisod ang tinigutom na ko? Ay, 50 pesos stock. Pagpalit ito sa pinas kay mga puso sa saging.
sa katalida, gitawad ka o gimahal. Ihandog ka ning dugan sa adlaw nga tanan. Bugtong kang bahandi na puno sa ginabuhi. Kalipay sa katawhan nga ikaw pagahalaran. Ikaw ang lungsod sa kadasig, tumanan sa panglaw mo pagsalig.
sa manunubos, ikaw ako gimahal. O Birhen, o Birhen sa kaitasan.
kanimo. Bisag sa atong kapobrihon, maningkamot mi ni Papa nimo na makabot nimo ang imong pangandoy nga mahimong tour guide ugma damlag. Welcome to Santa Catalina. Welcome to Talustos Falls. Usa sa pinakatsada nga falls kini sa Santa. Bugnaw, limpyo ug fresh nga tubig. Ug kung ganahan ka makita og mga wild monkeys adto lang sa Barangay Ubat, 8 ka kilometro gikan dinhi imo na masaksihan ug makitan ang mga naglaing klase sa mga unggoy so sa tanang katawhan unsa pay inyong giulat. Lantas sa Santa.
Wow! Breathtaking performances, ladies and gentlemen. Mao kato ang atong